nganong pinangga man kaayo ni Hesus ang mga bata, nga iya pag yung gisulti nga ang gingharian sa langit ila sa mga bata. Nga iya pag yung gipunan nga kung dili ta mahisama sa mga bata sa atong pagdawat sa Ginoo, di kita kasulod og langit. Kay baw mo ngano? Wa mo kibaw? Karon og magdungan ta dinhig kamatay, duha tulo ra gyud kabuk ang malagit. Anay usa diri, tapay usa didto, og diri ari. Kanaran tulo, mo nay malangit. Kaning uban, impirno honon kay gnaw. Kaya mo, liwat mo sa mga bata. Unsa may kinaiyas bata nga nakapalipay gyud kay Ginoo. Ang bata di gyud mamakak, musulti og unsay ilang nabuhat, basta di lang nimo hadlokon ba ang bata, musulti gina. Awal tanang magjok-jok ng uban nga ingnon ang bata nga ug naay maningil sa utang sangpit diya silong inang wa ko ha. Ana, di ba? Oso mo kay nga joke nga ni sangpit dayon ang katong maningil sa utang, ingon ding bata, ingon sa mama wa kuno siya diri. Ang bata musulti man na. Niya kung magkuan sa na sila, kanabang mag-abot na sila ba? Di gina mauwaw ang bata musulti og unsay kamatuoran, og naay ipangutana unsay kamatuoran isulti gina. Nga bitay bata nga kauban namo dito sa una sa akong na-assignan, anak sa among driver. Gamay pa ba kanang kuan tingto si adto, murag grade 1. Kay eskwelahan man to. Gipangutana dayon siya sa usa sa mga kuan dito ba kay cute lagi ng bata, istoryahon man na. Soon man ngadto sa office, ingna dayon dito sa mga staff. Dai man nakagkaon siya. Man na. Yang papa dito sa kaning kuan nga hugas ba sa sakyanan kay driver man. Siya unsa may inyong sudan? Siya asin. Siya mo ba? Siya, pirmi man na. Anang bata ba? Asin. Pagsuod na sa kaning kuan, pagsuod na sa katong amahan, ingon dayon ang katong mga kauban. Ana ganing unsay sudan ninyo ros pamahaw? Yan ni katang unsa mo diha? Di ba unsa inyong sudan sa pamahaw? Yan, kapalit ko jutay isda oy saya bakakon ka sa ngano man sa amo nang gipangutana imong anak asin inyong sudan. Hinana ba, no? Nga sa laing higayon, gipangutana sa tong bataa. Ngayon din siya, gahisgot, ito sila ang mga tao nga iyang naadtuan, lain na sa tong grupo. Naghisgot ba ka ng ungo ba? Ungo-ungo, kay nalagi ko na sila nahibudngan dito. Hadlok, sus, tinuod, kana nilihok kayo ng kwan siya. Mo ba siya, wala ni agi ni ungo ning buildinga. Yang bata, kasi lingalinga. Ni kalit bitaw ko nagsulti ang bata, ni tubag ba siya. Ako, kita na kong ungo. Yan siya. Kita na kong ungo? Unsa magnaong yun? Kanang hubo tanan. Siya, kinsa man siya? Mama, papa. Kaya giingnan din siyang lola, katong gamay pa siya, nga di pagi siya, ang bago pang mulakaw-lakaw ba, iyamang lola gabantay, ng bata mo, gawas ginasbalay, siya, hala, gawas kay kadihab, sugatan ikag ungo. Ang unsa man nagnaong ang ungo, lola, siya, kanarabang ungo, hubo ra ba na tanan? Ana, mo nakita kay siya hubo tanan, nganlan niya ungo, mo to pagsuod sa papa, siya, unsa man sad mo, inyo sa napakitong bata. Mga ungo mo. Ako lang yung gihisgutan kay ang importante manggod matod pa sa unang pagbasa nga sinultihay tas atong mga sala, magkumpisalay tas atong mga sala. Mao nang uban mo ingon ngano mangumpisal man mo anang pare. Nao sa unang pagbasa kabati mo.
Unang pagbasa, nindot magigit itong pagkabasa, niya wag mo maminaw. Basa na to. Busa, pagsugiray kamo sa inyong mga sala, ug pagampo alang sa usag-usa. Mabita na ka nang maghimutag BEC, kanang BEC, na manay sharing, human sa pagbasa sa ibang kanang gospel, anha diha unta isulti atong mga sala. Iko no, lingian na imong tupad. Sultihi siya sa imong nabuhat nga sala gahapon. Gina, duha lang ka buok. Okay, ready? Okay, ready? Go. Okay. Ana, sultihi. Kamong mga asawa, sultihin ang inyong bana, unsay inyong sala nga nabuhat ngadto niya. Dili kay magsigi kag panghusga. Kasi ikaw ha, ikaw sad-an kang buanga ka, ikaw ha, ayaw. Kinsa gug ka nga nahibaw siyang sala. Siya ray nahibaw siyang sala. Mas may pag ikay musulti ngadto niya, ingnaw nimo siya, abibaya nimo dong, kapatyonon biya kay ko nimo. Kasaha gyud ko. Kay hangtod karon lami kay kang patyon. Ana siya nga no man, dugay kay kang niuli. Nya ako pag yung nadawat ang mga text na dito dai kuno ka sa atong silingan katong imong ex sa una nga nabiyuda na karon. Ana. Porti kuno ninyong tabi dito nya nanood kuno mos balay. Primero diha ra mos gawas nagtabi mo nanood mo. Nya karon nabuntagan ka. Ana. Porti na kong sukua kapatyonon kay kunimo. Ana ayaw siyang ingna nga nag-sex mo dito, nangabit na ka, nakiguli ka. Ay, mo nang giusgahan. Nanood to sila kay gaayo dahil sila sa gripo atong kuan, atong iyang uyab sa una kay ni stack up man di naman muagas ang gripo nya plumber man ang imong bana mao dito iyang gitabangan nya kay complicated making kaso nabuntagan sila gaayo sa gripo. May gani kay pagbiya niya ni agas ng gripo, di ba? Di ka magpasalamat ana. Pero ikaw porti nimong laguta sa man nimo, ikumpisal na sa imong bana. Haron ang imong bana dunay higayon nga makakumpisal po diha nimo. Bitaw dayoy pasaylo akong wa jud ko kapananghid nimo. Pero naluoy lang ko niya nga wa gitaw siya kauban kay biyuda na biya na. Mao ta akong gitabangan. Ako lang pong gi-share ang akong skill ba. Ana. Nya dili ka malipay og musulti sa nang imong bana nga nya nangayong pasaylo nimo nga wa siya kapang pananghid. Hoy, tubag. Anak. Kanang imong anak, magsigig higda. Higda ba? Nya sigihan imong pukaw kay imo gid siyang pa trabahoon, nya di gid mo bangon. Ayaw pangusog kamo ang inyong katapulan, gadagko lang inyong mga kaon, bugo ra ba kay imong tanan, mga hugawan pag yung kay mo. Sus katapulan gud ninyo. Ayaw ana nang husga mga anak. Maimpirno gyud mo. Ingor mas padersiano kanang tapulan, maimpirno ra man. Ang inyo pud kong gamiton. Ayaw na lang. Mas may pagmusulti ka sa imong anak nga dong sa sige na kong sangpit nimo nga di jud ka mo bangon, lami na kay kang bubuag tubig init. Giyawaan na gyud kurondong pati na ginakong lagutan nimo. Ana, ikumpisal ba? Aron ang imong anak moingon sa to, ma sakit ba jud kayo akong tiyan. Kay nadaot kini sa among giinom kagabi kay perti na kong hubuga. Ana, ka unsa na hubog na ni pasaylo adyo ko mga bisag 12 anyos pa ko nagsugod na kong inom-inom ni suyo pagani ko ana. Musulti siya ba? Kanindot ana no. Magsinultihay ta niya. Magsulti sa atong mga sala, maginampuay kita. Kay ang pag-ampo kuno sa mataro nga tao dako kay kahimuan matud pas unang pagbasa. Maginampo ay moingon ang imong bana, dai iampo ko nga di na unta ko matintal sa akong kabit kay tulo naman ni sila kabuok ana. O di magluhod-luhod sa Ginoo taon tabangi akong bana kay perti na yung pangabit. O di sa ato pa ikasunod anang tuig moingon na siya nimo, dai salamat sa pag-ampo ha. Kaysa tulo, duha na lay akong gimintin. Di ba? Ampuan na sa nimo ko sa katuig. Pagkabot ng tulo katuig, usa na lay iyang kabit. Kadako na nagkahimuan. Di mo naluwas na nimo tong duha. Katong duha niya kakabit, naluwas na to. Ano may kabit?
Nya niingon ra ba diri si ganing sana Santiago. Ingon siya diri angay hisayran nga kadtong mga nakadani sa usa ka makasasala gikan sa iyang pagkadautan magluwas kaniya sa kamatayon ug daghan pag yung sala ang mapasaylo. Nya duha na gud toy imong napabalik sa sige nimong ampo sud sa 5 ka tuig, duha na gud ka tawo imong napabalik. Unsa may mahitabo nimo? Hastang imong sala mapasaylo. Di ba? Magsigi manog kasuko, sige manog kasuko. Ay, susayaw eh. Maginampuay ta. Nyag hapit na gid mamatay ng imong giampuan, pa dihugi og lana. Mo na natay anointing of the sick. Nagibutang man sa diri oh. Magampo ug magdihog kaniya sa lana. Oh, mao na siya. Mao ni siya ang gitawag og Christian life. Mao ni siya ang simbahan nga sama ta sa usa ka lawas. Kung ang kumingking nimo tiil masabod sa inyong lingkuranan niya nasamad, magtinabangay gikan sa hangtod gid dito tiil, magtinabangay og atiman, dili pasagdan, dili kasab-an. Kung ang imong dila giluasan, magtinabangay ang tanan og antos, ngunang dili mo patuyang og tabi ang utok aron dili kay mahago ang dila kay pati sakita. Musiga. Ngano man kag di makamuting? Ang musinyas ang kamot tabang ba? Ay kog pasultiha kay sakit kay tanan. O di ba ana no? Nya matud pas Ginoo, ibaos po na nganhi nato sa naghingapin nga grasya. Ug mao ni ang kuwang kay nato. Matud pas atong tubag sa Salmo, padangata atubangan kanimo ang akong pag-ampo sa mag-insenso. Sa mga Israelita, ang pagpadangat ngadto sa Ginoo sa pag-ampo mo ang pagsunog og hayop nga ilang gipalit. Nya kadtong ilang kwartang gipalit, mo to'y ilang bali share sa paghalad ngadto sa Ginoo. Nya ang aso musaka ngadto, mo na kanato insinso ana, usakam ng aso. Nya mo mga limyon man na. Pero gisunog ang insinso, pasabot gipalit nimo, but you let it go. Imong gisunog. Mo na trabaho ka, na kay kwarta, share. Ana. Nangasawa ka, na kay asawa, i-share. Para nang ito mga lektor, may kayo mabasa. O ang bana ni mga kuwan kayo, o minyo ni sila. Hindi matingin ni minyo ni uman. Oo, ang uyab ani, mga siloso kayo, mangigi sa pari. Di gini din ka basa. Ay, kasabaan man eh. Anas ka, dul-duol sa kartus pari. Pero kay, man, mga buutan man, di, share. Di ba? Yang sabi hitabo, manindot ang atong community, pero magsigig silusay, magsigig sinahay, mga hakog kay ta, palit ka giyuta, nya nindot kay agian para sa imong silingan, ipaambit, nga, padaking daan, aron di sila maglison, anong imo mo yung itugot nga mga bagid sila diha, yung daram ang ginagpadakan, punala na nimo mga 1 meter kada side, wa na, luag na. Nya mo na lang ginay makabatay nimo ang pag-share ng 1 meter. Di ba? Usahay inana takahakog ba? Nya unsa may resulta? Punan kas Ginoo og grabe kayong grasya kay iya man ang i-multiply og 100 times labing minus 100 times. So 1 meter imong gihatag diri sa pikas, 1 meter po dito sa pikas, di 2 meters times pila gitason sa imong gihatag. Butang nato mga 10 meters or 20 meters ang gitason. Pila na may imong na-donate? Di mo kiba? 2 times 20, pila na? 400. 400 imong, 400 sakto ba? 40. 40 meters imong na donate.
Nya pilay balyo anang imong kada meter. O butang talangtag 5,000. O di ang imong na-donate pila man? 200,000. I-times dayon nag 100 sa Ginoo, pila may grasya or kwartang moabot nimo. Oh, tanawa. Wa mo kakita na. Wa no. Kana yung kadaw. Anugon kayo. Ang imong kinabuhi mas importante kaysa dinhis kalibutan. Kung maluwas kas imong sala, congratulations, di mapalit ang kaluwasan. Grasya nas Ginoo, bunga sa atong pag-inambitay, bunga sa atong paghinatagay ug pagpasayloay. Matud pa sa unang pagbasa, ug mauna ang halad nga daw insinso nga moabot sa kasing-kasing sa Ginoo. Nindog na ta.